lang hilin eh. Hello. Good morning. Mayong buntag guys. Di mo kalibutan. Kaya napupuskuan. Kasampayan. Mo ni bidaanig sa kasimana. Bigat kahilin. Ang magasin. Ang tubig dari ga. One food. Murag ihis amo. Hi, hello, good morning. Thank you, Lord. Thank you sa atas kinabuhi. Dan ako sampayag na pod. Kay Holy Week man, may trabaho sa payag niyo, Linda. Sa ako sampayag pod. Sa kay nagluto mas nanay og nilunaw. Saan ko dag nilunaw. Morning ay para na ho. Sa katong ningon nga, katong message na kanyang salamat sa concern. Kaya ba nakakitsa ka, good morning diha. Katong ningon nga, maglugaw ko nukong tagbaw. Sa to, nilugaw nga, pinalata para na ho. Salamat ka agad, ma'am. A few moments later. Ay daghang mga chocolate. Chocolate nang gibi tayo. Say gusto chocolate. Chocolate nga nagbitay. Chocolate. Taghan ka doon. Nagbitay yung chocolate. Chocolate. Nagbabag. Kalan. Ay, amin. Kalan ko nagkuhan ko. Uy, saan ito? Tutod man. Ada unod eh. Nagaraw lang yung da. Dapat ganda. Hay, doon na may tugtog. Hay, doon na may sounds. Ayay. Right na tala ron. Copyright na ta. Di ara. Basta magkugi, makaagi dyan, dara. Sagol. Kaan dyan ko danig utang Carlan. Sagulag Carney. A few moments later. Kaya tanda si Dob ning mga lubi. Murag tinuig lang sunod ni mabisita na. Kalabungan na. Upa ba ulit na mo. Dari magbaaw. Sayang bitaw ano, panagsarama haling-halingan. Ngita magsaging kay kuan amo panggi panubduban. Panghawanan. Kaning lugar sa una sa gagmay pa sa upaw kanang diha opispan bago pa kong minjo na ni sa una dako ning pispanan mo ni nalian si upaw diha og kuhol kay ang kuhol sa una nagkadyo harang panhud sa bursa mo na diha pispan man na naman gyapon pero labong na kuya og
Nagranay ba na kun? Uy, kapuak pa jud lubi oh. Dako ra ba jud? Pag kog lubi. Nakahinumdum ko daning dapita sa buntis pa kong upaw na diha oh, nang pispanan diha manipaan sa naghana ka jud dihang buhi sa una sa bago pa kong minzo 1984 kuan bago pabikasal ipon namin ang amahang upaw kuan diha minanguha mi diha og kuan mamasew pantat hawan diya kuhulan tutong buntis na ko. Ang namig ko doon sa una, manguha mig kuhulan. Dagkaadjong kuhul sa bursa. Dagkalikadjong nga na. Hindi kabot tusbay nila sa kaugangan. Sugba na to na ho. Diya magsugba. Itos lusa. Suka. Moto si kog balik-balik dana sa una. Si kog ingon ato mis danaw may nga dana. Diya sunod na jud. Mo dito kay buntis naman ko. Nagkuha na jud mig hawan na nagbagbakton. Nang gimingaw ko na kay huwag nun mahubas. Pero labeng. Kung napay kuhol na pa din po kung makaagkuhol. Bawa nga to sa una nga. Ang lamiya mo dyan kuhol. Tamis man dyan isugba. Nagkalay ka doon. Murag nagsugba ni musbaga. Magbuka-buka. Wag kuhan dyan. Tapos lang nagsuka. Manas ako ang paglihid. Ito na haog. Naaw din nangala di ko itong kuhol. O itong hawan mo ng pagpanganak ng upaw. Wala yabot og midwife magharang uga nga nagpagawas kay hawan halian man ko dito paghawan mong dali ra mo na nga wa jay kanang nadi panahon ba nga nakos Alicia ingon jud ko mo dumidanhang lugar ha pero na panay sud pero di naman mo kuan kay tungod sa kalabong dibutan nas mga nipa kabutungan pero malampasan ni ug kanang mahawan-hawan bito ni mulantad man ang pispan na makita na. Hala, to nang saging itumba. Tinugan na. Boy lagi kazo. Saboy patong ugangan dani inlo ni. Sa dinhi papabing up jungad sa una. Katulad to, kuan man to bulang hujan og kamutihan ang aron palis nami dani. Makamingol lagi po ning magpudog bukid. No? Ang launag mga kapadas nga ba di aw laki daghana kadyo hadak pa rin suloy-suloy kay dag na po'y banakon tus naging kuan to ay hang vlog bitaw tong kasi nakahimdom sang vlog sa una to mga 2021 na to speakas hang kaaban sa Liana nga nagtanong mig nanusi mig kubasa lahi kalanan dadto morning juta bujon makahimdom ko dali lagi sa una. Bisag karon pwede man siguro unta pod mo mamasaw pero grabing laboy nga naman. Tama yung tag-init hadlok ka na naideuhon og naibanaken na kay na pala ibanaken nagpabugnaw. Kay kuman nila jo manis mga kabadyanan dari babaw. Hala to may bunga nga sa kato. Mura mag pasyon sa kato. Kuan na magro ni magiging mahadlok kay kuan magro nek hang baso. Mahadlok ko. Ano siya sa kulan ng mga dungan. Ano na laman. Makapanimaho ag lubi. Doy man bisag lay may kuan dali. Paman ning jutada ni kanang tawag ng Orinsya. Orinsya ni side nilas kuan nilas lulang upaw. Kapag kumusuro dito sa amo amo ading kuan amo ading among kabilin sa among side sa among
Mahal. Para uban ni kay magin na naman kuan. Kapanimaho ang lubi. Dah. Diba sila daghang kuan gani daghang may maintenance kani magtawag mag ano bunga na magud gani ano man bakit lah mga kapayas pati oras pagpastikas na sila ng mga kala na nagto ang banuban sa una si Eliana kaya kubasa naging pagkakumaw pinahi na ha hindi ko dito kanina ni mga kinuprasan nay namago dani kita kay namago ani mamago tong mga suki ni Florami Bulana pwede kog napat supaw sila mo paring mga bago suleng tao dani mga bago dapat tud mga slag bago ino tapon duban para makapanimaho pud ning lubi og kuan ang napusunod na napoy makupras kay mga tao na iban mga bago kay di man manubdub. Ano mga bago na ni, ito napuntang Florami yung mga bago na ni. Bunot na naman yung bilin. Pagkapa ko na nito, hindi pa ko din nagmamago. Gamit niya rin si Managi ko prasan nila. Kastigwang pagsa mo ni sundan ang panguhag bago pag mga tao na magudan eh kaya udod po maghananag akapit sila isa mga nagdub mo na marunong sa baron gaya ni kadinot oy teke kadinot uy salis ilaga uy, salis ilaga na. Ay, nasalin, eh. Salis na hurot na. Sa kasipi. Tingad sa kalabang lang, ipag-anas ilaga aguan. Saging. Ang kadupot way puso. May namuso, manang ano? Ano silaga? Urot sa ilaga na duha ka sipi. Duha ka sipi na kuha sa ilaga. Tagpila ka buwan di maanhian mo na ni dari silaga ganun sa nambut silaga mo'y nagkuan hari namundas ni ngagi na malit po saging kanang lalay ay kataas mo ni daan ni wala gud ni mapuso eh. Karon pa. Ay, laga.
Balik ako. Mamija man mo. Ako katahas. Diyan mga zidag kong biyabas. Pabalit. Biyawas yung lula. Pagulap na yung baso ron. Ito ko gunapadan ron. Ansa ko. Dahakado. Hala. Tak ako basag ni baso dani na. Pagdispito dani kay ud. Wala ko to ha. Ya. Ara ning gambin. Kawedang sedenan. Ham kurang dah na debi abas. Ara ning gambin. Hambin ko biabas.